atong gipatuman sa kapulisan sa lungsod sa Mawab, Davao de Oro ang Ordinance Number 003 Series of 2020 o Anti-Smoking Ordinance nga nagdili sa bisan kinsa sa pagpanigrilyo sa pampublikong lugar. Nunot niini, malampusong nagpahigayon og anti-smoking operation ang mga sakop sa Mawab Municipal Police Station kauban ang mga kawani sa Municipal Anti-Smoking Task Force sa Purok 4, Barangay Poblasyon, Mawab nga may resulta sa pagkasapon sa mga nakalapas sa nasampit nga ordinansa. Sumala sa report sa otoridad, ubay-ubay ang mga individual ang naisyuhan og citation tickets sa maong operasyon. Tumong sa gipakusgan nga inisyatiba aron magpalambo ang tinguhang kahimsog sa panglawas og sa tinguhang smoke-free ang komunidad. Nagpahimangno usab ang kapulisan ngadto sa publiko nga sundon ang mga balaod hilabi na ang municipal ordinance sanglit dakong tabang kini alang sa pagpanilipod sa kahimsog sa katawhan. Hilabi na usab ang pagkabot sa kalinaw og kahapsay sa lungsod para muligon ang tuhod, makasugakod, bisag magluhod, magturbo, mail-in answer matag dulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatre, XFM News.